Katry na ba mug-anhi diri sa Carmen Night Market sa Cagayan de Oro City? Mao dinhi ang pinakabag-o nga night market nga gi-open sa Cagayan de Oro City na makita diri sa Ipil Street, gawas lang gyud sa Carmen Market. Aside sa naay Kugo Night Market mga kabisaya, diri sa Carmen Market makita pud nato diri no ang mga klase-klase nga mga baligya nga atong ganahan. Ikapila na gid may gusto nga moani diri sa Carmen Night Market mga kabisaya, pero perminti gid ka ulan no. Then karon nga imbis wala sa plano ay na nun may nakahapit din ni. Daghan kay na maligya sa Kugo Night Market mga kabisaya nga namaligya pud sila diri sa Carmen Night Market. So maura ginang makita niyo sa Kugon, maura po na yung makita diri sa Carmen. Og tungod kay grabe ka sa gunson nga gasigig ulan diri mga kabisaya, daghan kaayo wala na maligya karong gabi una kay abi na po nilag mag-ulan. Munang gamay ra kayo makita karon ng mga vendors. Ug ang nakanindot pa gid diri sa Carmen Night Market mga kabisaya kay naay program. I don't know kung every night bang program diri, but so far kay Domingo man karon naay program mga kabisaya. Og very safe pud kay diri kumusuroy ta sa Carmen Night Market mga kabisaya. Kay naay fire truck na pag mga dagan pulis nga gasigig suroy-suroy, so no need to worry gyud. Aside day sa mga pagkaon nga inyo makita diri sa Carmen Night Market mga kabisaya, nadi po'y mga utanon ug ukay-ukay sa unahan. Namaligya po diri ang Mekos Coffee Tea mga kabisaya nga isa sa akong ganahan nga iced coffee ug milk tea diri sa CDO. Ang ilang milk tea ug iced coffee nga tag 69 ang medium, 79 ang large. Grabe ka worth it ang kalami nga wala gitipid, o di ba? And aside ana, dili sila gagamit og sugar mga kabisaya. Imagine ninyo no kung unsa ka worth it, garantisado nga wala gitipid sa ingredients mga kabisaya. Og mao din imong gi-order mga kabisaya, of course, akong favorite nga Spanish latte. Tapos gitry sad na ko ilang bestseller nga yogurt series mo ang blueberry. And then ang pinaka bestseller nila mao ang matcha milk tea. My goodness. Blueberry yogurt series. 79 pesos, large na siya. Yakult mo siya. Mura siyang Yakult nga na ay blueberry nga flavor. Siyempre, kay yogurt man. Yeah, may creamy kay guys. You know? Grabe ka kuha ng kape. Grabe ka kuha ng kape. Paisukin kape. Alex, uban bitaw nga, dili ni mo mataste ang kape. So guys, large na siya, 79 pesos. Tapos, remember ka ito? gabi ka worth it. Kay maklaro gini mo ang kape guys. Uji man ilang matsa na ito. Pure gina mo matsa mo. Lami. Kahit nung no. Si na ko friend nga half Japanese ma'am. Kahing matcha gigay siya. Yeah. Guys, dili gid ko mahilig og matcha milk tea, but you should try it diri sa Mekos Coffee Tea sa ilang matcha milk tea kay grabe the best gid kaayo guys. Grabe ka creamy, tapos ang matcha bitaw grabe ka authentic ang flavor nga murag nagi ka sa Japan, promise. Pagkahuman mo sa Mekos Coffee Tea mga kabisaya, grabe na gid mi kabusog kay to be honest, wala gid sa plano unta namo ang mulahos diri sa Carmen Night Market. Kay kaning adlaw gikan pa gid mi kamarahan mga kabisaya. And since kibusog na jud kayo mi, tas naibog sa kuan ning barbecue nga gipamaligya diri, nagpalit na lang ikog sinugbang isda og sinugbang nukos kay kauno na mo paggutomon mi niya.